ko gugot-gugot diha. Ako naglingkod diha. Pero ko gipalit ka diyo. Hoy, ay kung singka-singka diha. Hoy. Kumano ka? Ay nag-away mo. Laro nagalalis kay mangutana bagid ka. I mean sir, kami mga garder mo na yung trabaho na mo. Sir, kani magutawhana sir. Ako'y nagauna diri sir nya. Pulihan ko. Ako magunataw na yung nana sir. Nagkuan man we respect our conduct. Ha! Wow! Ikay nakauna? Naarap gipalit do! Namuli magadayon! Unyag na kay gipalit, nagpahibaw ka nako. Na! Makiglalis pa magiging bata eh! Sir, ani na lang. Ikaw may maguwang, ikaw na lasabot, ikaw may mas naay panguto. Ako lagi ang magbuwang pero mas tiguwang pa manigutok na ko! Ako lagi mas magwag-utok pero ang imong naong mas magwang pa man ako. Uha? Asa ka? Sabi na, galisngag mo lang ng ilong ng mga ka! Dili ka mo gitawat sa ginatag Ginoo, morang uli kayang gihatag Ginoo. Kayang gihatag sa Ginoo. Ikaw sama mo diha dong? Kapay usa. Klaro naglalis mo, tana ba gid? Aron nimo maglalis no, tagaan ta mo kwarta dagan kayo ay. Ayo pa, maayo. Maayo. Pamaligya mo ka Giorgio nga perfume. Simhota 24 atos 48 ka oras ang komot. Ang Ito na oras. ko. Tana? Ikaw. Bawal na dili. Oh, sir, sorry sir. Pero ganahan mo kwarta sir. Pamaligya mo ka Giorgio sir. A few inches later. Bay, naunsa mo ganina, ano naglalis mo? Ay daw, mo ilabot atoy ka mga chisbuso sa diyo. Sige gud, suplado sad mo bantog na dali kay kitag away. 1 hour later. Hindi ka mga bata, ilog mo yung karanan. Sure, may lugan niya pag kudirin hawang kaya. Ako man, diri ah. Unsa ikaw lo? Ganihan akong naglingkod diri karon baka mo doon yung moingon kag ikaw naglingkod diri. Hilasan. Yes, ako may naglingkod diha, ganiha. So ikaw naglingkod diri. So nani pangani mo? Nani apelyido nimo? Nakalisensya ni. Kabastos ko di mo pataa ka. Wala man kay good manners and worth conduct. Unsa mo diri dong? Maglalis na sad mo. Kuan mong jeep ako naglingkod diri ba nya mangilog siya. Siya ko nino kauna diri. Ganiha gipahawa ko karon pahawaon na pagkaon niya. Ano nila sir? Ikaw na lang sa poster kay bubuwa naman ito. Sir, sabta sad ko. Sometimes we need to consider the considerable consideration to be considered. Nahala, kamo na lang pagsabot niya, bahala mo na eh. Tangigit. Hi guys, so mana shoutout person natin and shoutout ni Alden Richard Tumayo and MM Genisas, Ayan Clark Pulastico og ni Ken Joseph nga amigo na sa Talibon Bohol di ano. Pag ni Nilardi Cavs si Tapa Arenario, Chris Bautista Pitalcorin, Alexandria Liza, Tata Oy Angkolet, Christine Mi Dador o mga OFW na to da no. And mananaw ta sa YouTube. Og shoutout ni Jansky Gaming, Joshua Adlaw, og ni Haina Dorina, og ni Fiji from YouTube Master. Shoutout na po ni Jenny B. Calya Marikitog ni Ate Jinjin, og ni Ate Ayen. Anak na ko nga guwapa kayo. Thank you na ni. Dami na, kapuha mo. So more to guys, sa next video na po tayo shoutout. Puta, ini wow. Putang ya. Ako rin na shoutout kay was Malditong Bata dito tas Bohol. Thank you for watching guys.